edad di mo nagsugod og kanta? 5 years old pa. 5 years old, no? Unya, ga-apil kag mga singing contest. Yes, sir. Mga national contest, naka-apil po ka? Wala pa po. Wala pa, pero murag ubay-ubay imong kauban karon dinhi. Daga, pamilya na ako, sir. Pamilya? Yes, okay. Nganong naengganyo man pug ka nga mukanta og mga Binisaya? Ang tungod sa akong mama, sir, kay paborito kayo niyang mga Bisaya nga kantaw niya. Kita pod mi ani. Ay, very good. So kisa may pasalamatan? Daghang salamat kay Senator Manny Pacquiao sa pagdumala aning singing contest. Daghang salamat, sir. Okay, daghang salamat si Richelle Capinda, 20 anyos, taga Davao City.